Alright, mayong adlaw sa tanan. Kumusta mga kaigsunan? Ninasab kita sa ato nga panag-uban aron ato nga padayonon ang ato ang mga hiskutanan. Labi na kay nakahisgot naman kita kabahin sa mga ginabungat ni Ginoong Hesukristo nga mga pulong samtang siya nagabitay didto sa cross. So importante kayong mga mensahe nga iya nga gibungat didto. Munang ato kini siya nga hatagan og pagtagad ug hisgutan dinhi sa pagkakaron niya kita sa ikaapat nga pulong mga igsuon nga ato ang hisgutan ini nga tungura. Apan nasa dili pa nato kana siya padayonon kun bag-o pa ka nga nakaagi sa ato nga channel, paki-subscribe kung wala pa ka ka-subscribe. And paki-like sa ato nga video kung nauyunan nimo ang ato ang presentasyon aron nga pinagi ni ana matabangan nimo ang atong video nga ma-recommend sa YouTube ug tungod niya na daghan nga makakita niini mga kaigsuonan. And kumusta na lang sa atong mga kaigsuonang mga Kristohanon, mga alagad sa tong buhi nga Dios ug maayo nga pagtan-aw dinhi sa ato ang pagpadayag niini nga taknaa. Og dita maglangan mga igsuon ari nata sa atong pagisgot-isgot niini. So ang ikaapat nga pulong ni Hesus samtang siya nagabitay dito sa cross mao kining gingon diri sa Mateo 27 bersikulo 46. Og sa pagka alas 3 sa hapon, mituaw si Jesus. Ili, ili, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. So sa ato nga mabasa diha mga kaigsunan, murag nanginahanglan kini siya sa lawom kaayo nga pagtuon. No, kay dili basta-basta ang naluwatan nga pulong sa to ang Ginoong Hesukristo nining higayuna. So makaingon ta nga murag si Ginoong Hesus iyahang gi basol ang amahan. Murag iyahang murag sa Tagalog pa nagtampo ngadto sa amahan. Pero kinahanglang makahibalo ta kun unsa gid ang tumong nganong nasulti kato sa ato ang manluluwas. Usa pa ato ang masabot nga ang iyahang gipangbuhat ug ang iyahang mga pulong nga mga naluwatan confirmation ra po ni siya sa mga passage diha sa Biblia, especially diha sa daang tugon. Kay kasagaran sa iyahang mga nabungat nga mga pulong na ay corresponding passages nga makita nato labi na diha sa daang tugon. Just for example diha sa Psalms, diba? Kining iyahang giingon sa ikaapat nga bahin sa ikaapat niya nga pulong makita nato ni diha sa Salmo 22 bersikulo 1 ug 2 nga matud pa sa giingon din sa maong passage Psalms 22 verses 1 and 2. My God, why have you forsaken me? So mao gyud ang gisulti ni Ginoong Hesus dito sa cross. Matud pa sa sunod niini, why are you so far from saving me? So far from the words of my groaning. And verse 2, oh my God, I cry out by day, but you do not answer. By night, and I am not silent. Og kun ato po ni siya nga hatagan gyud og pagsabot mga kaigsunan, kinalan makasabot puta nini dili ta direkta nga mo react labi na negatibo nga mga reactions. Kinalan monagingon nga kinalan lapad ta og pagsabot sa mga butang ilabi na sa mga pulong at mabasa diha sa Biblia. Na kun ato gini siya nga tun-an pa kayo, si Jesus naa sa tawhanong lawas ug nabati niya ang tumang kapait ug kasakit nga daw siya daw sa gibiyaan na ba. Tinuod na siya kay laliman kag nakasinati kag
ingon ana labod nga dili hamak ang kasakit, grabe mga samad ang iyahang nasinati, dili maihap sa kadaghan diha sa iyang lawas. Dili na nato ma-specified kaayo ang bunal nga gigamit sa pagbunal sa atuang manluluwas. Basta kay brutal nga klasis pagkabunal ang mao nga gigamit sa pagbunal niya. Una nga daliman ka, gipapasan pa siya sa cross, gipaangat pa sa bukid, init pagid kaayo dito sa Kalbaryo. Paguman gibiay pa siya and gilansang pagid dito sa cross. So tingali usa ni siya sa mga kanabang hinungdan ngano nga miabot sa punto nga nakaingon ang ato ang Ginoong Hesukristo niini. Nakaingon gid taon siya samahan nganong gibiyaan mo ako. And in the other side mga kaigsunan, tinuod gayud pod ang giingon ni Ginoong Hesus. Kay nga naman ang matuod mao nga tungod sa sala ba, no? Nga gibayra niya. Siya man guining ako, siya may ning akopar, imbis dili unta siya may angayan nga mo akopar niini. Gibayra niya. Mao'y nakaingon nga siyempre gibiyaan siya sa amahan. Niadto ra pong tungora. Kay masabot na to nga ang Dios, ang amahan dili makatolerate sa sala nga naa sa tao. Nga bisan ang iyahang pinalangga, iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, dili exempted mga kaigsunan. Tungod kay nakabalota nga ang Dios dili gayud uyon nga ang tao naa gayud diha sa pagpakasala. Walay sala si Jesus Christ. Wala siya magpakasala actually. Pero ang kamatuoran iyang giakopar ang mga sala nga siya mo imubayad. Kumbaga murag ang ato ang mga sala tanan sa tanang mga katawhan tibuok kalibutan tua nahahanok ni Ginoong Hesus. Munang mao po toy reaksyon samahan. Gipakita pud sa Dios nga bisan ang iyang anak no dili exempted sa iyahang mga paghukom. Ingon ana ang ato ang Dios. Patas siya nga Dios, no? Wala say pinalabi. Amo na yung gipadayag dire. Nga wala gisay gipili og walay pinalabi. So kadto ra gyud mga dagko nga mga rason nga ato nga nakita. Kay una naa siya sa tawhanon pa atong tungora, ikaduha fulfillment pud sa giingon sa Old Testament diya sa Psalms, ikatulo siya may ning akupar sa pagbayad sa mga sala nga dili unta dapat iyahang himuon, og maoy hinungdan nga ang amahan kay dili mo pud ka-tolerate ang amahan sa sala, iyahang talikdan ang iyang anak ni adtong tungura or gibiyaan. And wala masayop ang ato ang Ginoong Hesukristo sa iyahang gipamulong. Og tungod niya na masabot nato nga kung kita magapabilin gayud diha sa sala mga igsuon, nga bisan kun moingon bagid kita nga anak ta sa Dios, palangga ta sa amahan, once na ata diha sa pagpakasala, dili gyud itolerate sa Dios nga bisan kun kita anak niya, iyarang ikonsidera, talikdan gyud ta niya, iyaha gitang biyaan. Dili siya magpanuko sa pagbiya nato once dili pud nato undangon ang pagpakasala. This is a great example nga atong nakita karon og na masabot nato nga gani si Ginoong Hesus mao'y bugtong pinalangga niya nga anak. Wa gud gani kaako ang Dios nga samtang gi akupar sa iyang anak ang pagbayad. Wa kaagwanta ang amahan iya ging gitalikdan mga igsoon.
So ingon ana ang atong makita og iyahang gipadayag lang nga sa tanang panahon bisan asa bisag kanusa ang Dios dapig yod sa kaangayan, dapig sa katarungan, ug dili siya dapig sa sala ug sa mga padayon nga nagpakasala. Busa mintras may higayon pa igsoon, pag hinulsol kung ikaw naa pa dihang dapitas pagpakasala. Walay exemption sa ato nga nakita karon, bisan ang mga anak sa Dios nga nailalom pa karon sa sala, kinahanglan hinulsulan nimo na sa dili pa ulahi ang tanan, mintras di pa ulahi ang tanan. Kay one day nga moabot kitang tanan mga tubang gayud sa Dios. Hukman kita niya base sa ato ang mga binuhatan niya. Kinahanglang masusi magyud ang ato ang kinabuhi ug wala ba kini mga sala diha nga naglimin. Una nga ato agyud nga usayon daan mintras napata dinhi atong ipahusay sa Ginoo, ato ang isugid kaniya, ato ang hinulsulan ang atong mga kasalanan. Kay diha niya na bisan sa atong pagkamakasasala ang Dios mo dawat ra gayud kanato, no? Kay wala magpabilin nga ang Dios mitalikod ni Ginoong Hesukristo. Human bayri ni Jesus Christ ang tanan, siyempre na si Jesus Christ karon dito sa kiliran sa Amahan. Ug tungod niya na makita nato nga ang Dios kanang madinawaton ug dili siya madinumtanon once ang usa ka tawo maghinulso lang ug mubiya sa iyahang pagpakasala. Mao kana siya manghigsunan ang ikaapat nga pulong nga gibungat sa atong Ginoong Hesukristo samtang siya nagabitay dito sa cross. Og atangi ang ikalima ato po na siyang hisgutan sa dili madugay.